Kapin 75.6 million pesos nga mga proyekto sa probinsya nga napahimuslan na, mapahimuslan pa sa musunod nga henerasyon sa Barangay Daro, Kauswagan, Oro ug Bagting sakop sa Dapitan City, gi-turnover ni Governor Berto Uy. Atong saksihan ang kinatibukang detalye gikan ni Lori V. Cabilin. May kantidad og kapin 75.6 million nga mga proyektong infrastruktura nga napatuman ug nahuman ubos sa administrasyon ni Governor Roberto Uy ang formal nga gi-turnover ngadto sa Barangay Daro, Kauswagan, Oro ug Bagting sa Dakbayan sa Dapitan kaniadtong Marso 16 ning tuiga. Ang maong mga proyekto nga napahimuslan na sa katawhan ug mapahimuslan pa hangtod sa nagsunod nga henerasyon ang gipasalamatan ug dakong gikalipay sa mga tagibarangay. Mikabat sa kapin 11 milyones ang kinatibuk-an nga naangkon nga proyekto sa Barangay Daro nga ilang gihangyo o gihatag sa probinsya sama sa pagsemento sa Barangay Road gikan sa boundary sa Kauswagan, pagtukod sa water system ug ingon man sa ilang covered court. Nakadawat pud ang ilang barangay og 4,000 meters nga service drop wire ug aduna pay ongoing nga pagsemento sa 255 metros nila nga Barangay Road. Samtang pinagi sa kaugalingong kwarta ni Governor Uy, aduna sab 45 kabubong sa Daro ang napatauran og kuryente. Nakadawat og materyales sa Bienvenido lapinig sa Purok Turil alang sa pag-ayos sa iyang balay ug mihatag sab og materyales ang gobernador alang sa pag-renovate sa Purok Cacao Chapel. Sa Barangay Kauswagan nakapahimulos na ang katawhan sa water system. Pagsemento sa Barangay Road gikan sa boundary sa Daro hangtod sa karaang public market sa Kauswagan. Pagsumpay sa tubo sa ilang patubig og 6,000 meters nga service drop wire. Aduna pay ongoing nga pagsemento sa Kauswagan, Sinunok, Linabo, Barangay Road. Kini nga mga proyekto sa kinatibukan mibalor og kapin 57 million pesos. Samtang 32 kabalay sab sa Kauswagan ang napatauran og kuryente nga gipunduhan gikan sa kaugalingong kwarta ni Governor Uy. Kapin 6.5 million sab ang kantidad sa mga proyekto nga naangkon sa Barangay Oro, din lakip niini ang pagtukod sa water system, pagsemento sa 368 metros nga critical section sa Barangay Road ug aduna pay ongoing nga repair o rehab sa school building. Samtang daghan sab ang natabangan ni Governor Uy sa Barangay Oro gikan sa personal niini nga panudlanan. Adunay 31 kabubong ang gipatauran niini og kuryente. Mihatag sab kini og materyales alang sa pag-ayo sa San Juan Chapel ug sa pagtukod sa Immaculate Conception Chapel. Mihatag pud ang gobernador og 50 metros nga service drop wire ngadto kang Lourdes Ragata. Nahatagan sab og materyales ang 5 ka individual alang sa pag-ayo sa ilang mga balay ug mihatag pud kini og tomb materials ngadto sa nangayo niini. Sa Barangay Bagting, gi-turnover pud ni Governor Uy ang 2-unit sports facility building nga mikantidad og 585,000 pesos og 2 ka solar streetlights nga mibalor og 30,000 pesos. Samtang pinagi sa kaugalingong kwarta sa gobernador, gipasimento pud niini ang dalan duol sa fire station, gipatauran og kuryente ang balay sa usa ka benepisyaryo, gihatagan og tomb materials ang 2 ka benepisyaryo nga nangayo niini, gipa-renovate ang Catholic Chapel o gipaayo ang Heritage Church. Atul niini nga kalihukan mitambong sila Board Member Jean Chan, Vice Mayor Jimboy Chan ug Dapitan City Councilors Gabriel Cad ug Bimbim Amoy, kinsa mo'y midawat sa mga proyekto kauban sa mga opisyales sa barangay ug mga representante sa barangay nga naglihok ug mirepresentar sa tagibarangay aron makaangkon sa maong mga proyekto. Sa laing bahin, 1,104 ka pamilya gikan sa maong 4 ka barangay ang naapuran sab og tag 5 kilos nga bugas gikan sa kagamhanang probinsyal. Kini sa Barangay Daro, nagpasalamat ko ako mayamot sa ihatag ni Gobernador na 11 million 115,687 and 84 centavos. Ang kami mga tagi Barangay Daro, magpasalamat ko kayong dako sa iyang kamuki o kamutan sa ato ang gobernador. Ang akong dako nga pasalamat in behalf sa mga katawhan sa Barangay Kauswagan, salamat kayo Gob. Nga niya natasa punto nga mag-turnover tungod sa imong gihatag nga mga malambuon kayong proyekto. Ingon man, sa bisan wala pa mahuman nga dalan from Linabo up to Kauswagan,
Daghan kay salamat Gob na bisag wala pa mahuman amo nang napahimuslan. Among mainitong pasalamat mga taga-barangay Uro kanimo Gob sa tanang mga project nimong gihatag kanamo ug usab sa karon nga bago nga gihatag nga tulay-tulay sa among Purok Malibago. Salamat kay Gob sa tanan. Salamat gikan sa atong gobernador Roberto Bayoy sa iyang paghatag kanato sa mga project. Dula po siya gihatag nga kausaban daw asin karsada dito sa luyo sa fire station kana wala magikan sa iya kwarta sa ato ang probinsya gikan gayon sa iya ang bulsa. Magpabiling updated sa mga pinakaulayng kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyok sa kalambuan.